kagikan? Ito. Agan kay ka ba? Sabak diri. Kanin sila ang nitaligsik ko. Kapit na na kalag-kalag pa rin doon, no? Oh, katong karong pizza uno. Kapit na. Usay, lutuunin mo, anak. Libo gani ko no kay kwarta. Yan natay ihalad masing unsay luto mo na tong anak sa para sa mga kalag. At may kwarta ti. Sa may diskarte yan eh. Ako'y bahala. Basig wala kay luto. Ikaw bahala, asam ta mo ha be. Salig ka na sa kuha. Si klase pa. Tahi. Ba agod. Asa man na nimo gikan? Ato tagmentaryo. Dagan kay Biko dito. Halad! Pastilan, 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 yun na pong di malasa.